Now ato ang balikan no usab ning ni ang mao nga kuan makasama kaning ni ang mao nga hitabo in town kay noon sa maning hitabo ang do na may extra unya na sa man wa nay laing kuan gyud gani iyang lawas may man iyang lawas gihim gi kuan tani niya agi iya paning gi mas may panay magsayaw-sayaw lang diya sa kuan kana na may bailihan diya sa sud sa so do na di ani sa page. Ato ko nung ano atong balikan si kuan be, atong balikan si kanang Radyoman RV Veloso. Yes, Radyoman RV. Ato ko ning ano unsa man ning hitabua di ay nga. Sa murag na maligya ni siya di murag nag-online selling di ay. Tinuod na siya kasamang Benji no nga mura daw mura ba og nagkanang online selling pero ang online selling ang produkto ang iyahamang serbisyo yan ang iyahang kaugalingon kasamang Benji. Dili serbisyo publiko ning Pero tingay ang iyang hunahuna na serbisyo publiko kay daghan man sa kay nakabenepisyo. Wa gabay. So mo ni siya taga-asa to siya Taga Cagayan, Cagayan. City ni siya kasamang Benji. So kanus ara kuno ni sa diri Cebu? Dugay-dugay na gyud ni siya dinhi sa Cebu kasama Benji kay back and forth ra man ni siya kay namaligya sa ligi ni siya buwak didto sad sa ilahang lugar kasama Benji pero anhi siya mo angkat o kanang buwak nga reduce carbon kasama Benji kay brato-brato ra man ning mga buwak diha atong mga listener ba diha kasama Benji carbon. Daghan ta minaw diha taon. So diha siya mangumpra kuno kasama Benji unya mo na nga mo sideline sad siya kay kung galing wa sad sa kunoy lingaw. Adto siya bupost ya didto sa kanang mga page kasama Benji nga atong na-mention kaganina aron nga kana bang maka-extra sad gyud siya kasama Benji unya nasa siya ihatag extra service kasama Benji. Grabe. So muna kasama Benji. So ang yang kuan na nga sige kinsa tong gustong mamasahe ana. Okay say gustong magpamasahe o niya mo na nga magpamasahe o niya og mudugang pa ka na extra rice ana. Muna siya kasama Benji nga kanang doon na kay bayran nga extra kasama Benji sa iya hasad nga serbisyo. So doon na siya gipang ato to ipakita kasamang Gerald. Dam na conversation kasama Benji nga atol. Pero katon sa post unsa to post to sa ilang isang page kani kana sa kasamang Gerald. Kato pwede to mabalik to. Unsa man to? Dagan-dagan dong kay. Katon to nga kuan katong post sa iyang unsa to siya kato bitawng post to sa kani. Unsa ni siya post ni sa iyang page or unsa man ni siya? Kato pwede ba na kana kasama Benji no? Post na siya sa page kasama Benji ang kana bang abs. Katong kanina unsa man ni post ni siya. Di kato ganina nga naay kuan unsa to kato naay lawas niya ba nga naay abs bitaw nakita kasama Gerald. Okay kani ana sige pagyod. Natoy kuan na siya nga kani. So kani asa man ni makita kasamang RV diha ni sa kuan iyang page? Kana siya kasama Benji nganha na sa page makita unya iya sad na isend sa mga customer niya kasama Benji. So ikabalita mo post siya didto o nagkuan siya unsa man ning gisulob kasama Benji boxer na unsa man na. Murag short short na nga Surubong pakyaw nga mura bitaw og murag sa kuan boksidor. Ano ba sa boksidor niya kay sa kuan man sad kanang saktom sa kay kaon kasama Benji. Sakto ka. So unsa man yung caption? Available mic masahista here in Cebu City, Philippines. Gialyasan nato siya kasama Benji og mix. Mix. Mix kasama Benji unya. Dili lang mic no kay murag kuan masang mic ay lang kay ng mic murag daghan kay ilang mic dire. Grabe ha. Available. Sana tanawa yang gi-caption ha. Available mic pero like spelling lang. Masahista here in Cebu City, Philippines. Tomorrow PM for those interested samni pag magpamasahe. Mga boss. Samni staving. At staying. Capitol Tourist in Cebu City. So na siya mga detalye kasama Benji. Detalyado de kayo. Detalyado kaayo kasama Benji. Pero ang nakapait ani kasama Benji, ikaw customer, ikaw pa magbayad sa hotel. Pabayron sa hotel sa di ay. Ikaw bayad sa hotel, ikaw pa sa bayad niya kasama Benji. Kay natural, ikaw may magpahilot kasama Benji. Pero mao na, ang gibutang niya dire kasama Benji nga extra service rate. Pila may rate ani?
Linggam. O saan ning linggam kasama Benji? Nay linggam. Linggam 2K. Mahal dako di ay. Mahal di sa nang linggam kasama ki. Doon sa pa nang Oh. lahi ni mga termino Nasa ha. diri Nuro Massage. Ha? Nuro Massage. Nuro. Nuro Massage niya. Nasa siya katog yung traditional kasama Benji, Swedish lymphatic massage. O kani Uy. na nun taada ka familiar ta ni kasama Benji kana ba mura pug kag kani kay kasama Marisa kusog man ni magpahilot pod. Kana mo magpamassage ka sa buta ana. Pa-massage ka o kana ato mga kaubanan din. Nasa likod ana or whole body ba? Whole body ana o ka familiar ta na pero kaning mga uban kasama Benji kani bang round trip. Round trip massage. Round trip. Round trip massage kasama Benji. Grabiha ani mga termino ha round trip. Yan na pag yun. Sensual massage kasama Benji. Pila po yung presyo. Napa kay Ah. kuan diya na kay picture diya pakita, pwede ba pakita na to kasamang Gerald yan na ang kuan. Kanang giingon ni kasamang RV nga kuan diha. Masigma kuan na to na. Asa man ning kuan niya. So mo ni ang kani sa iya nga page di. Hala daghan ni mga post di ay. Kani niya unsa man ni siya? Sunod di mga post din Nasa niya. mga post kasama Benji niya. Nasa mga kana bang sana hangyo ba diha sa ilahang page kasama Benji nga kisa may kuan kisa may So kani daw. Okay, sige. Aton na ikuan ron ha. Kanang nang katong gakuan siya, katong inigsend na niya mo PM ka, mag-send siya mga hubo nga mga litrato. Daghanas mga hubo nga mga litrato niya kasamang kino niya. Di siya maulaw nga ipakita diya sa kanang kamera ng iyang banakon nga. Tanawa di lang na ito ipakita. Oy, kay murag law ay magkaayo sad nga kuanon, ha? Law ay magkintanawon sa taon ning iyahang kanang ipakita ba? Nya labi na kay kuan. Pero ha? Sige, pwede lang gamay lang ito ipakita. Okay, sige. Pakita na to ron taon katong naghubo gyud siya nga. Sus, tanawa murag galubog nga kabayo. So muna kasama Benji nga gipahibaw sa NBI nga kining mga matang sa trabaho kasama Benji. Kana sa dong, kana. Dili ba klaro day kana sa pwede to makuan, pwede to mohunong. Balik sa kunos babaw bi kito kinababuan sad ba. Kaning niya unsa man ni sa kasamang RV mo ilang convo. Mona ang mga conversation kasama Benji nga kana bang nagkuan na sila, nagtransaction na sila kasama Benji nga kana ikaw ani ka dire ana ikay bayad So kaning niyang gika-transact kinsa man ni ang ato ning agent katong kuan sa NBI dili. kato na ning agent kasama Benji. Katong nagkuan, Intrap man ni siya. Katong atol is entrapment mo ni na-entrap siya. Mo ni siya kasama Benji unya. Mahal man din ni siya kasama Benji. Kay 1,499. Sus duol gyud Yan naa pag yun. Mura man og kanang kuan, mura man og kanang karsuni sa jug noon. Tanawa ha. Mura ba ka nagabantay ka nang palit ka dito nga naay 99 yun, naay 199, naay 299. Ang ihasad mura sa gyud presyo small gid ay nga mga kuan no. Kanang piso na lay kuwang kasama Benji pero kay aron nga discount lagi kasama Benji mo na 999, 1499. Pero naa siya diri kasama Benji, napay gyud review. Biko no ato ko nang kuan sa ato basaw na unsa man na iyang kuan. Pwede ba ni mabasa nato sa mga RV? Unsa man ni? Karon diri sa Pikas, kinsa man ni nga chat diri ayaw sa ikuan dong ay sa ipaubos katos babaw sa ipakuan sa kana unsa man na unsa na kanang sa man ni boss chat lang taha if mobalik ka sa di man makuan, di man kay maklaro. Murag ipil man tingali ni. Ipil? Ipil na tingali no. Niya so far boss sana sa daghan na kung sana nasulayan? Nasulayan nga masur. Masur. Ikaw ang pinakamaayo. Uy, piha ani ko hanan. Kinsa man ning kuan ani, kinsa man nagchat ani ang katontoan kuan. Ang kanto na ni kasama Benji nga kanang nakasuway na customer niya Ay kasama lang customer. Benji. Nga nakasuway, grabiha no. Dayong massage rate ni tingali ning akan Pani review. Review na kasama Benji. So massage 10/10. Perfect kasama Perfect. Benji. Grabiha, perfect Get kayo. 1/4 sheet of paper kay mag-checking ta.
So, cleanliness ka sa Ma'am Benji, 10 over 10. Gid na pagi cleanliness gid ay. Unya, kaning ES, ambot lang, unsa kaning ES? Unsa man ang sa Ma'am ES? Benji? 100 mo lagi na. Oh, 100 over 10. Kuyawa. Negative na ni ka sa Ma'am Kuyawa Benji. ana no. Hindi, murag sobra na sa kwan. Sobra na sa kwan kanang naang 10. Sobra pas labaw. Sobra pas labaw sa kanang naang kwan niya sa over. Mm. Unsa man ni next time? Next time, mag-additional na niya ko service ni mo, boss. Uy. Kabalik sa ipil. Balik sa ipil para makabook dayon. He. Kuy, grabiha ni kuhanan. So mao ni ha ang mga nakuha nga mga kanang naang screenshot sa ato ang kwan sa NBI Town. Dayon unsa man ni sunod sa mga RV biko no ay dong ay sa scroll kanis atbang sa Ang kaning sa atbang niya kasama Benji, Unsa na? mao na dayon ni ang sa ni reply niya ngadto sa kaning NBI nga kanang agent nga iyang pasabot ngadto sa iyang kunuhay kliyente kung unsa ni ang kaning naked massage maning gibutang ni naked kasama massage Benji, meaning sa man dong. nakahubad or nakahubad kay na pud ba hubad sa Bisaya. Hubad nga gi-English nya hubaron sa gi-English, Bisaya. Tagalog ba? Nya, Pero kwan ko kanang nahimuot ko aning naapoy review ba ha? Sa iyang kwan yang performance naapoy review ha. Kadiyot lang sa hakay kanang ang uban gadali mas picture na katong gahubo ba. Kadiyot lang sa ato ipakita na ron pero kadiyot lang sa ano kadto lang sa ning anam-anamon kamo ba pagka kuan na paspas sa sugay mo mangayo. Nana lagi kuan diri na picture diri ang ES de kuno ka extra service. Okay, wa magunta masayo Wata sayo. Inatog ES ang ato nahibawan sa ES Executive Secretary. Pero magpahilot po tingay ng mga executive secretary. Pero executive po tingali po nila. Executive nila. Dayon sa to naked massage, meaning, saan na sumpay anak sa mga RV? Nakahubad. Ako pag nagmasahe sa'yo. Uy, kabiha ani no? Tagalog din ni. Dayong sunod nga kuan, sunod nga text niya. Murag lain naman po kaayo. Saan siya? 1,499 1,499 sensual massage, meaning po more on joints, parts, areas. Kaning ato de mga luta-lutahan de mo iyahang kaning ato mga lutahan de mo puntarya niya. Kanis mga lutahan mo puntarya de ay. Niya mga joints, parts, areas, then na may sumpay ka sa mangki saan siya parts, areas saan man hindi ko kalitok aning ko ana. Isog kinalitokon ka sa Benji. Kuyawa ani niya no. So karon naa diri sa ubos ang kanang nag-send na og mga nag-send og mga hulagway na sa ubos karon taw-taw ra. So ato sa ning husbog basa. So 1,499 sensual massage, meaning po more on joints sa mga mo din sensual de sa iyahang pasabot. Joints, parts, areas so kana to mga lutahan. Unya plus pagilok. Uy. Pagilok lang po to enhance your so murag kuan kayo kanang naa nga murag dili kay ngayong basahon ani. But naa siya proper massage daan ay siya i-perform sa so na kunoy mga sa dili pa kuno mo adto bas mga lutahan-lutahan. Sa dili pa mo adto sa mga lutahan-lutahan kasamangki i-massage jud kuno ka og kanang pinol-pinol insakto. Tanawa grabiha ni tawhana oy. Kato picture nga kuan dayon nasunod ani. Unsa ni day? Neuro massage is complete na kasi kasiyan. King kung ano tayal ni kung ano inclusion unsa kunoy mga appeal anang neuro massage. Kanang neuro massage kompleto na rin kasamangki. Onya an inclusion ng 999 at 1,499 na dyan.
na yan sa Noro po din body to body massage. Body to body. Siya pasabutan ng body to body nga. Body to body kuno. Anya body to body pero may proper massage muna bago yan gawin si sensual o katong mga joints no at Noro at kaning naked na ako dayong sa nang WY dayong magmasahe While kuno na. while nagmasahe so gidetalye gid niya no nga unsay sunod mahitabo ana so gidetalye gid niya unsay sunod mahitabo kasamang aron tingali nga mo kuan gyud ang customer kay mahal-mahal gyud presyo 1,400 god apit 1,500 kulang na lang piso 1,500 lang kay usay og nindot og performance tagaan bagay siya og kanang kuan di ay kanang pamlite biya tawhana no bikono sa man sa ubos kasama Gerald bikono inahinay lang nato ha ingnan ako gato nang dapit atong naghubo sa kay ato lang ko ano na hinahinayon lang nato dila po nato ipakita atong nabanakon nga nagkuan gyud so kanay kasamang RB unsa ni na maklaro dia sa imong screen unsa ni 99 or mao na ato ang kuan kagaganihan Mo ni presyo, mo ni presyo. mga presyo kasamang Benji. Grabe, no? Mo na wa Unsa man eh? crisis tinga is iya ha kay ang 1 hour traditional 999 or 900 murag 8 uy ni ubos ti kasamang Benji kay murag 899. ni kuan na siya ron murag do na siya promo di ay 899. So na mga baligya des gawas kasamang Benji nga kanang May mga- 99 na lang. na promo di ni dayon unsam ni 1 hour traditional unsa ni Weddish. with this dayong Lymphatic massage. lymphatic massage unsa man ni nga dayong studio session kuyawa lymphatic no nga pinalimpatik pa kasamangki dayong sunod kuan gyapon kanang 899 tingali ni or 99 dayon 1 hour traditional asa di siya 1 hour kuan nagyapon pareho raman dayon as round trip transportation so dunay ni say plus round trip diay nga kuan transportation dayong home or hotel service. Napay important notes. Grabe yan lagala. Special requests are available. Add-on services and are subject to additional charges. Kadiyo tansa. So katon sa 299 mo to ang sa naked massage. Katong murag 1,000 tingali ni or 2,000. Ana no or kuan diha. So kanang usa man ni kanang hubo kana maghubo gyud no? Maghubo nga kuan, maghubo nga massage. Hubo gyud tanan. Dayon kaning usa mahal ning sensual massage kato ng mga ang igon ana kato ng mga joints. Dayon ang kaning 999 Noro massage. Grabe ani Noro massage no. Dayon so ang ano ni unsa man ni diri? Important notes. Lagalado na pa important notes. Sige kay kuan man atoan na lang tingaling ikuan atoan na lang tingaling ipakita dito tong yung mga litrato ipakita lang ganato kay namay ato mga naminaw sad og mga nagtan-aw sa Facebook Live sa YouTube ganahan pud sila makita sa kanang naang sa lawas ani og katuntuang sa kuan pero dili na to ikuan kay pero pwede ba sa ato lang tan-aw napakita nato tong kuan ay customer nagsinindanay naman ni silang mga hulagway intaw mga hubo intaw no. Balik ta makasama dire sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Onya kay ganahan magyung uban nga mo tan-aw ba aton to ang kuan Ini uban sa dagan sa mga kuan no nagi mga marites mo tan-aw gyud. Ingos ka sa man Jewel dito sa Lutupan nga sa Inday Easter kuno mo tan-aw kuno gyud. Katong na mga kuan gyud mo tan-aw kuno gyud sila kasamang RV pero ato sang kuan ato asa nga kanang naang balikan si Radyoman RV be. Yes, Radyoman RV balik dia nimo.
Yes, kasamang Benji, mao tong hinungdan kasamang Benji sa pagpasaka og kaso sa NBI 7 kay nakalapas ni siya sa Section 4C1 sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 tungod kay gawas manggod ni ana kasamang Benji sa iyang free service og extra service kasamang Benji, mag-video manggod ni si Mix. Nag-video. O mag-video man guni siya nga wa siya sinina tibo Uy! na wa siya sinina kasama Benji unya Di, kani biha, sa uy. hiloton kay syempre ikaw may nagpahilot ikaw kuan ra ka diha maghapa ra ka diha. Oh. Ambot lagon sa mga hitabuan ni nila pero mo na nga nag-video man ni siya kasama Benji unya karon inig kahong So mo ni ang video naghubo din nga video di ini time pa sa hakay kana nato mga marites ani ron nga kuan nagdaan ni video nga hubo dai siya di. So doon na, ay lang siya pakitang video kasamang Gerald ha, ingon ra si kasamang Arvig, pakita na na ha. Kabiha ning kuan no, tawhana no nga, ana na ang kuan man, pero katong to, ang katong ilaha nga mga conversation, mao na to tanan, no, na kuan ato. mao ano na siya siya kasama Benji ang ilang mga conversation wa na lang to gipakita tanan gyud sige, NBI. so katong to ang ilang nga mga hubo nga mga litrato, katong na lang sa taon-taon niya, na video di ay. Na ginaka-video ani di ay. So kanang naa nga, so na sa video pero atong balikan ko nito yang page usa. Kaso kato yang page, naay page sa katong uban, i-search sa bagyo dayon po nila ha, kamo ni. Unya unsa mang hitabuang ano nakahibalo man ang NBI ani, na siya kanin dunay mga kuan, dunay siya mga post bikuno balik ko sa babaw ka sa mga Geraldo kato yang mga post kuno diha. So asa man kanimon asa man yung mga aya account ani ka sa mga Arvil lain man nigpangan. Mo na ang iyang page kasama Benji nya lain-lain na diha ang mo post kay ba samaan ng Unsa man ni group tingali ni? group Group kanang group kasama Benji unya kanang mo post sila diha nga for example kaning unsa wa ko kay baw aning PTPA. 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 Oh. Kinsay Kana sa don Gerald, Mandawi, kana sa. De kaning ni asang nasa screen, ito dong. kana nasa screen. Iya nasa ikon sa ipababaw sa asan to makita ang babaw ba? Kadi sa kuno to makita to pagsugod sa babaw kana So muna iya nga kanang group dayon. Unsa man ni siya? Mana ang group kasama Benji nya na diha mag-post diha kinsay ganahan 1 week Boracay for free naa lang. Kanay kauban lang. PM me. So siya ni. Na iya mga customer kasama Benji. Yung mga customer. So murag gato mo yung mga customer mo so dito sa siyang group. Maosad na siya kasama Benji mo. So diha unya mag-post pod sila kasama Benji. Pero kani siya matod pa mo ni ang pinaka hustler. Uy. Mo ba kaning ni ang nadakpan? Kanang nadakpan kasama Benji. Dayon dunay ni reply nga kanus ama ni. Kanus aman ni. Okay, dyan ka. 1 week kod ka dog Boracay niya libre. Kisa may di mo kuyog. Bisa ako kuyog ko. Basta tinarong lang, ha? Dayon, unsa man ni siya? Dayon, ningon siya nga ako sir. Daghan kayog mga response diha kasamang Benji nga gusto sila mo kuyog, ana. Pero naiusaan na kasamang Gerald kaning Dayon, ubos, induta, ana. unta, sige no. Bus ko na dong, kanang napay ubos anak kasamang Gerald kanang. Kana sa unsa man to? Sige, ubos sa. Dahil kani uban mga kuan ni siya kanang mga samang ubos ana ron. Kuan ni siyang uban mga dami man ni. Kasam ni. Hi rider ra gani. Hi. Kana bang mura ba og kanang giprolong kasamang Benji? Hi. Ride massage. DM sa ako tag 511 ko. Tag 511. Matod sa NBI kasama So may dili pasabot ko ana. na height oy. Ha? Dili ko na height kanang 511 kay sa atong naandan mo mga 511. Sa man ka 5'5 ka. 5'4 ana. 5 ko 4. Kani ko no diri sa ilahang Facebook page kasama Benji. Kani ko no mag-ingon ana, mag-post ko no kadiha og ingon ana kanang murag height kasama Benji. Dili ko no na sa height nimo gyud. Ang gitas-on ko no di ay na sa banakon. Uy, mga uban. Sakto nitong ingon ni kasamangki. So ito lagi ka ni kasamangki nga.
So mo ingon sa taga NBI nga kaning ni adili ni sa literal nga kanang imong gitas-on sa imong sa kanang sa imong ulo ikuan man ta do naman tay kanang naa nga height na kuan diha. Dili dili nga 5'2" ka o 5'2", 5'5" ka or 5'11" ba diha or ang sa kuan di ay ni ang taas. Yun sa man ni pagsukod ani gimetrosan ni pagsukod. Kuyawa ani no nga so muna nga ang pag-interpret sa NBI anay kasamang RV nga dili ni sa height niya kanang imong gitas-on gyud. O dili na siya height nga gitas-on ka sa mga Benji. Tingay kay kung metrosan sakit man ang metrosan ka sa Benji. Kay mura mag kanang kuan kana bang o hait-hait na kay para mas construction. Suserbiha ani no. So mo na ang iyahang post kaning niya mo iyahan ni nga dami account. Mana siya kasama Benji. So, mo na diha nga nakabutang nga hi, ride, massage, nya DM kay kuan man na Direct message, ana, o, sa ako kay tag 511 ko. Grabiha, no? Sa nato interpret nga 511 kay Yang Lucas man sad ni. yang gi kanana ang gi tas-on niya nga kanang yang height gyud no mga kuan. Pero lahi din nga 5'11" oy. Sa man nga kuan natin nga basi og kaning ni ang sa man nga banakuna ni nga kuan natin tingali ni og baba tingaling baka na nakuna. Kuan na sabi dito hakaw gyud nga banakon kay sa Benji. Wala ka nang mamahit gyud ka sa mga Benji. Gabiha ani no so ganin niya unsa may kuan ani unsa may nasa laing unsa man napoy mga ni kuan ani na ni comment ani. Tanaw ko no kasamangkin abay ni ko asa man to. Diri sad sa kuan sad balamban sad na asad kunoy kuan na balamban kung kinsay pwede. Kuan din ni no. Kuyawa ani na din nga ani nga group day kasamangkin no. Usa na din mga ingon ani nga group sad. So na ni mga kuan day mga group nga nisulod ya dito ni sa group. So dito ni na yun sa man ni pagkahibalo sa NBI kasamang RV nga naa ni ingon ani kato siya. Kana kasamang Benji kay daghan naman good kaayo nga nadawat sila nga report kasamang Benji. Kanang mga upat ka buok kasamang Benji gyud nga sunod nga ilahang nadawat nga reklamo kay sa akong ika-explain ka ganina kani man gud siya magmasahe unya mag-video kasamang Benji. Unya ang kaning iyang video iyaning ipang save balikan niya to didto ang kato iyang customer unya iyang hulgaon nga i-post ko ni imong ang video nimo nga unsay imong gibuhat aning pagmasahe nako sa imuha unya kung di ka gusto nga ma-post ni bayad og kantidad. May naana di iyang style di ay. So hadlukon ang kanan ng customer. So kasagaran niyang customer unsa man mga babae, mga lalaki. Sagad ani ka sa mga Benji, mga lalaki pero matod pa niya sagol-sagol kuno gyud. Sagol-sagol sad. So mga mga kanang mga membro sa LGBTQ naapod. Posible sad tingali ka sa mga Benji pero di man sad ta maka kuan sad sa iyaha kay matod niya sagol-sagol man. So dunay lalaki, dunay babae. So ang identity nila sila nagyo magkuan mag-identify sa ilang identity pero kana sa kay sa Gerald o tanawan ano ba day kanang naang rosaryo sa rosaryohan to ang gikwintas. Tanawa rosaryohan to ang gikwintas sa Gerald kadto sunod ana. Nga kani o tanawa na ikuan ra ba sa kasamang RV sa rosaryohan na may pormang cross sa ubos. Gikuan pa rin gini kanang naang iya pag yung gikwintas di ay gani. Mo na siya kasama Benji no nga kung tan-aw lang lato siya mura magdi man ni makabuak og plato kasama Benji. Butan magnaw. Butan man nya maskulado mura bag makaprotektar gyud nimo kasama Benji. Kwintas diha cross man tingay na. Unya ikaw og tan-aw lang nimo sa physically kasama Benji namta interview anak kasama Benji din iya kuan diri. Lisod ba ko sa gusto ko mulog po. Sir taga Cagayan gyud ka sir? Taga Cagayan gyud ka? Yes po ma'am. Unsay kuan nimo sir? Unsay trabaho nimo sa Cagayan? Ay nara pa negosyo ma'am. Unsa may negosyo? Sa mga bulak na ma'am. Pero naabot kag Cebu nga naman. Mangumpra ko bulak ma'am. Mangumpra og bulak. Kaning unsa man ni allegation sa imuha nga kanang kuan kanang nagpicture ka sa imuhang kinataw ana. Tinuod ni? Tinuod ni? Personal naman ako na ma'am noon ma'am.
Pero kanang naa kuno kay mga Personal? kliyente. Ay gas sideline lagi ko ka ng masahe man pero di gid ko ga ay dili mo gid mi gid go offer og mga extra service mo mga inana pero ang client ra man gud mo ga ano ana kanang ga ano man ba kana bitawng gaas bitaw man mo pa nang makasend mi og mga inana kay sila man pud gusto man ba. Bali ikaw ang Ang client mo hangyo taon nga sindi ko. kuan man kuno kanang imo mo kuno hulgaon niya mga kuno kag kwarta. Dili na tinuod na. Pero kay kana kay kuan man ka florist ka? Unsa man imong Yes ma'am. florist ka? Unya, giun sa man pagkaibaw nga makamasahi na ka. Ay nakoy spa pod sa una ma'am. Kasi spa di ay. Unya, kanang unsa man imuhang kuan kanang graduatean? Unsa man imuhang course di ay nahuman? Nursing ma'am. Nursing. Mm. Unya, kanang nadakpan ka kanang saa? Itong Monday ma'am. Monday. Naka-contact na ka sa imuhang mga pamilya? Ako lang sinaligan din nga sa ano man kanang sinaligan ako dito sa Bulak ma'am ba. Nasa sila ligas bulak di ay. Ako dito din magpiyansa pod mi karon nga adlaw. Pila ka tuig naman kasi ani diri Cebu magkuan og bulak ka. Kadaghan na sir pero dili gid ko gaano anang kanang ano nila ni sir na mag sa masahe sir ba. Kalag sir gid kay kanang ma-board lang gud bitaw ko sir pero 4 days lagi ko diri nagstay sa Cebu. Nakauli na tanaw ko kay nangumpra ra mo og bulak diri god. Nangumprag So, bulak. ma-board ka, so mo-contact ka. Unsa man kuno ning app? Namo kuno kay kanang gigamit diha sa Facebook nga kanang group. Ay kanang sa ano ra mo tinudloan ra pud ko na sa mga amigo man ba pero dili gid ako naging seryoso kay di man jud kay ako naging replyan lagi kay di man ako na regular gid nga ano regular nga ginaano man ba ginabuhat. So occasionally lang ni kung ganahan lang ka ana. Murag na ano lang gid ko ana na ano kay dili man ako ta ma-handle si sir ni wala ba mi nahitabo adto niya kanang natingala ra gani ko mula gid ko kabalo nga nabot pud ko diri nga dili man ako ni inline. So wa siya kay balo taon nga kuan to na inline kuno to ni ato. Oh. So ang kuan na ni daduna na ang NBI mo nakadawat og report ka sa mga RV. Yes, kasama Benji, doon ay mga nidangop nga do sa NBI kay nagpatabang na kay gipangayuan am lagi and kwarta ni ining kuan kining mix kasama Benji unya mao na nga gi-entrap no sa NBI nagpakaron ingnon ang NBI nga kanang customer niya kasama Benji unya mao na to nga mga conversation kasama Benji nga iyang gi-explain nga ingon ani iyang buhaton ingon ani ang presyo asa Kuyawa, sila no? dapit magkita ingon ana kasama Benji so tinuod gyud no nga ang iyahang gibuhat matud pa gani niya nga occasionally or kanang wa siya lingaw kasama Benji mo iyang buhaton inungdan nga ang NBI kasama Benji karon nanawagan sad ni sila nga, sa kani bitaw mga admin sa mga pages kasama Benji kani ako na mention kaning habal-habal rider Cebu kasama Benji kaning uban pa nga mga pages kasama Benji nga mo submit ngadto sa NBI aron nga masuta nila didto ang unsa pay mga kana bang violations kasamang Benji kay posible man gud ni siya nga mahimong lugar sa prostitution dili lang sa mga dagko kay kanira bang Facebook dili ra biya ni mga dagko ang naa diha kasama Benji apil biya mga bata naa na baya so online na siya kasama Benji so kana siya mahimo na niya hinuon na nga kana bang pugad na hinuon siya sa kana bang prostitution nga maapil ang kaning mga batan-on kasamang Benji nga dako kaayo og epekto sad sa ilahang future kasamang Benji which is dili gyud na maayo nga buhaton kay supak sad na sa atong balaod kasamang Benji unya kung mopiyansa siya ani kasamang Benji naani siya moabot 120,000 Uy, dako po or di ay. ngadto sa 200,000 nga penalty ngadto na 1 million. Unya kung kani siya di sad siya ka makapiyansa 12 years ni siya kasamang Benji o 6 Nga mapreso. 6 months 6 years to 12 years kasamang Benji ang iyahang pagkapriso kasamang Benji. So imo nang hunahunahon nga kana bang kung masud ka ana kasamang Benji, ibutang ta lang ha. Kani siya mga butangas alang sad sa ato mga listener nga mga dunay mga bata karon kay naa man ron sa mga balay kasamang Benji kay naminaw man ron. Wa may klase. So kanang mga butanga no
dili gyud na siya angay kasamang Benji. Mm. Gumikan kay kung masakpan ka nga ingon ani kasamang Benji, bisag di masakpan no, pero makahatag ni siya og kadaot sa imuhang future kasamang Benji kung una-unahon ni nimo kasamang Benji unya kanang terms nga pagpamaligya sa kaugalingong unod kasamang Benji, dili Mm. gyud na siya maayo. Unya mo na kung masakpan ni kaning mga perpetrators sad ani kasamang Benji, mo na mapriso gyud kasamang Benji. So mo na ang pahibaw sad sa NBI nga kanang ang kaning ato ang mga Facebook pages gyud unta no, ilabi na sa kaning mga ginikanan nga naay mga anak kaduna na mga Facebook page di na magyud na to malikayan kasamang Benji, pero mas maayo nga monitoron gyud sa mga ginikanan no, monitoron gyud kay nasayod man ta kasamang Benji katong mga milabayng mga buwan kasamang Benji nga naatay mga incident nga na record gumikan anang cases nga sa tong pagpamusil, katong mga bullying, kanang nagkadaian na lang kasamang Benji nga involving minors ug mga estudyante. So mo na kasamang Benji. Ala sige, atulan ning kinahanglan kuanon gyud kasamang monitoron. RV, atulan ning kanang naang ikuan unya niya katong video ug picture. Ato alang to i-play usa ka ato sa dawaton sa kasamang Aida sa kadiyo. Kay uban nagatang man gyud kay ito pa. Ato karon to ipakita to kay naaman to diya gikuan tong kasamang Gerald. Aniya ato lang to ipakita ano kanyang tawd kasamang RV niya. Salamat kay kasamang RV ha. Dagan salamat kasamang Benji kasama mo sa NBI 7 Radyoman RV Velocity WHP Tatak Arimen.